Empleyado sa Naga City Hall ug laing tulo ka tawo nga naglakip sa duha ka babayi na sikop sa gipahigayong buy-bus operation sa mga sakop sa National Bureau of Investigation. Leslie Camila de Vistil, Suginlimi. Mayor Chong. Naatlan sa mga sakop sa National Bureau of Investigation ang kani driver ni Naga City Mayor Val Chong nga si Eric Cantillas sud sa ilang gironda nga drug den sa Barangay Langkad, Dakbayan sa Naga. Giangko ni Cantillas nga tulo ka semana siyang nagsugod sa paggamit og ginadiling drogas. Usa ka collector sa Office of the Building Official sa Dakbayan sa Naga ang dinakpan. Bisiping drangin mo na. Ha? Bisiping drangin. Okay. Nag-base din ka sa drug den eh. Konting kami tayo kasi. Bago pa sa malik. Baguhay pa. Tagtuwang gising ka. Ano misod mo ka na sir? Ako asa na, personal. Try mo, try lang. Then ako ka. Laing nasikop sa NBI ang subject sa buy-bus operation nga si Susimo Abakita, 42 anyos uban sa duha ka mga babay. Mato ni Abakita nga napugos siya sa pagsud sa mga illegal nga kalihukan human siya mataktak sa trabaho ug gibiyaan pagyud siya siyang asawa. Bago pa lang, wala pa buwan. Mo ba? Malamda ko inananay ka dili pa bumikan sa kong asawa sa una, gibiyaan mi. Nakuha sud sa panimay sa dinakpan kining 8 ka medium pack sa gituang shabu, mga drug paraphernalia ug 9mm pistol. Usa ka concerned citizen ang mipahibaw sa illegal nga kalihukan ni Abakita sa buhatan sa NBI. Around 3. Siguro mga 3 kabulto Per week. siguro a week. Oh, okay. Interview sa manidaan. Even the community knows what he is doing. Leslie Camina de Vistil, News 5. Sa kadunay kargang mga soft drinks na limbuwan sa SRP. Samtang pulis kapadong untang mubantay sa seguridad alang sa sinulugan parade kagahapon na banggaan sa multicab. Madin Sabang, Suginlimi. Nagkatag sa South Road Properties ang mga nabuak nga bildo sa soft drinks, human nalimbuwad ang truck nga gikargahan ili pasado las 11 kaganihang buntag. Ang maong truck gimaneho ni Renato Cabanyog, 30 anyos, lumad nga taga Hinapilan. Matud niini padung siya sa dakbayan sa Talisay, gikan sa Barangay Inayawan dihang wa na siya nakakontrolar sa truck kay dili kuno balanse ang gibug-ato niini. Asoy ni Cabanyog nga suway pa siyang may brake apan wa na kini mada. Way na angol sa maong aksidente. Sigsag ba? Nga hinera kung dagan? Oo. Murag di ka balance siyang karga. Tumba kayo. Pero basiyo man. Dito na kita ako. False. Wa na maka-duty si PO1 Anthony Robert Pianse Naves human kini mabangga isa usa ka multicab nga gimaneho ni Ramil Mariano ni atong Domingo sa kadlawon. Nasairan nga si Pianse Naves padong untang mo duty sa iyang area kung asa siya na destino alang sa Sinulog Grand Parade kagahapon. Nagpingit sa kasakit ang pulis dihang gitabang sa mga rescue team. Depensa sa multicab driver nga kusog ang padagan sa pulis. Sulod na. Dapat mo minor na sa kayang kauban. Naman si kauban taxi, doon ka buhok ni minor na. Siya po sige yung speed. Ako ni plate na rin kung nasod. Madin Sabang, News 5. Samtang nagsaulog sa Fiesta Senior, nasunog ang altar sa usa ka panimahay, human gibiyaan ang gidagkutan nga kandila. Jinky Bardio, Suginlimi. Taliwa sa kasaulugan sa Sinulog Festival kagahapon, nabulabog ang mga residente sa Nicole Subdivision sa Barangay Guadalupe dihang kalit nga misilaob ang altar sa ikaduhang andana sa panimalay ni Felisa Panes. Samtang nangaon pagsaulog sa Fiesta Senior kauban ang mga bisita, natimahuan nila ang baho sa sunog. Dito na nahinumduman ni Felisa nga doon na siya gidagkutan nga kandila sa ilang altar. Sa maong altar, nahimutang ang mga imahen sa Senyor Santo Niño, Birhen sa Regla, Birhen sa Fatima ug ang Our Lady of Guadalupe. Bakit sa kanila? Ang ako lang nakuran ba nga nganong ang Senyor amang ginako ug ang Birhen sa Regla mo'y na gihubuan. Ang ako lang po sa na basi gula po siya magpirmi niya kung karang ilis niya ba. Kurang ambot lang, mag-blessing pulo. Apan di makatuo si Felisa, diyang iyang nabantayan nga bugtong ang imahen sa Our Lady of Guadalupe ra ang wa masunog. Matud niya nga matag Fiesta Senior, iyang ilisan ang mga biste sa mga imahen, apan karon lang siya nalipat tungod sa kabisi sa iyang trabaho sa Singapore.
Wa na'y naabtang kayo ang mga bombero kay napaong gayon kini tungod sa pagtinabangay sa mga silingan. Way naangol sa tabo ug ang kisame sa balay ni Felisa maayong pagkasunog. Jinky Bargil, News 5. Upaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Lunes, Enero 20, 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutog sa paghatod sa impormasyon. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!